Napuno og pink ang Plaza Independencia ni adtong October 2 dihang gipahigayon sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi ang ikasiyam nga Moonwalk, a walk for breast cancer awareness. Ang mga ningsalmot nagsulod sa pink t-shirts ug nagdala sa ilang mga props ug nilakaw gikan sa Plaza Independencia paingon dito sa Fuente Osmeña Circle. Gitanaw pod sa mga nisalmot ang usa ka documentary nga gidalit sa Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kun EJAC sa Rafi nga naguluhang upaw nga nagtuyok sa kaagi sa duha ka breast cancer patients nga nangaupaw tungod sa chemotherapy. Pagabot sa Fuente, usa ka closing program ang gipahigayon. Matod ni Ronald de los Reyes, program coordinator sa EJAC, ang moonwalk usa ka paglakaw aron pag-awhat sa mga tao, labi na sa mga kababayenhan sa pagbuhat og regular nga breast self-exam ug pagpa-check up sa ilang mga tutoy. Matod sa Cancer Registry sa EJAC, adunay 2,499 ka mga kaso sa breast cancer dinhi sa Subo gikan sa 1998 hangtod 2007 ug 1,278 ka mga tawo ang nangamatay tungod sa maong sakit.